Maayong gabi kanatong tanan mga igsoon, kumusta? O Shabbat Shalom sa tanang mga Mesianic, Shabbat Shalom sa tanang mga Hudyo, mga Israelita nga napatlaag sa tibok Pilipinas, o sa tanang mga Israelita o sa tibok Israel, Shabbat Shalom. O Shalom Alino, Alkol Israel, ang kalinaw mana kanato og sa tibok Israel, o Happy Kanukha kanatong tanan nga mga Mesianic, ingon man sa tanang mga Hudyo nga nagsaulog sa Kanukha Festival, mga igsoon, or Festival of Lights, muna siya mga kaigsonan. So, sa ulog ta karon ani nga Kanukha, ani nga simanaha. So, dalaygon kayo nga dunay o may gabi natong tanan. Kay ano'y kulim laasod dabar ni kita imit ila biad ha imit kay wala kitay mahimong batok sa mga pulong sa kamaturan kundili sa pagdapig sa kamaturan. Anhita sa atong topic ng taknas kagabhion mga igsoon, lisod ba tumanon ang balaod ni Moises? Okay. Kay daghan kayo nga mga Kristiyanos karon o halos ang tanang mga Kristiyanos nagtuo nga lisod gayud tumanon ang balaod ni Moises, mga kaigsunan. Kay alang kanila ang balaod palas anon kaayo sa ilang kalag. Muna nga grabe ang ilang murag allergy kayo sa gitawag og balaod ni Moises. Muna nga atong uluhan, lisod ba tumanon ang balaod ni Moises? Atong patubagon ang Biblia mismo, mga kaigsuonan. Ang adunay mismo mo'y nagsulti sa Deuteronomio Kapitulo 30, versikulo 11 ngadto sa 14. Unsa giingon diya Deuteronomio 30, 11, dili lisod ang gihatag ko kaninyong sugo karong adlaw. So ang Elohim mismo mo'y nag-ingon nga dili daw lisod, mga igsoon. Dili lisod ang gihatag ko kaninyo nga sugo karong adlaw. Pero kung ang mga pastor maoy moingon lisod, sa mga Kristiyanos lisod ang sugo ni Moises. Unsa bay gilisdan ninyo sa balaod ni Moises? Unsay gilisdan ninyo sa balaod o sa sugo sa Adonai? Muna akong pangutana, tingali ang kagahi sa inyong kasing-kasing o ang kabulaos ninyo sa baboy, sa litsong baboy, mo'y hinungdan na gilisdan mo sa sugog balaod sa Adonai, o kaha wala lang gyud mo'y gugma sa Elohim. Wala lang gyud mo'y gugma tingali sa Elohim. Mo hinungdan, gilisdan mo sa sugog balaod ni Moises, sa sugog balaod sa Elohim. Versikulo 12, wala kini didto sa langit, busa dili kamo makaingon kinsa may muadto sa langit. Aron pagkuha niini alang kanato, aron kita makadungog ug makatuman niini. Wala usab kini didto sa tabok sa laod nga moingon kamo kinsa may motabok aron pagkuha niini aron makadungog kita ug makatuman niini. 14, dool ra kaayo kaninyo matud pa ana ara kini sa inyong baba ug kasing-kasing busa makatuman kamo niini. Makatuman kamo niini. Ngano man dili dai lisod tumanon ang iyang mga sugo. Kay kung lisod pa niingon unta ka dunay dili gyud mo makatuman ani. Dito sa isulti sa Adonai, makatuman kamo niini. Be, unsa mang sugo ang gilisdan mo? Unsang sugo ang imong gilisdan sa pagtuman? Ang Shabbat ba? Ang pagkaon ba nga gidili? Mo ba'y imong gilisdan? Yes, tingali. Ang pagkaon nga gidili, kay busawan kag baboy, bulaos kag litson, mao na hinungdan. Nga gilisdan ka sa pagtuman sa sugog balaod. Ang mga kapistahan ba mo imong gilisdan? Ang paghalad ba sa dugo sa mga hayop mo imong gilisdan? Ang paghalad ba sa dugo sa mga hayop? Ang paghalad sa dugo sa hayop, hingpit ka na nga giwagtang kay gipulihan ka na sa dugo sa Misaya Yeshua, mga igsoon. Sumala pa sa Hebrehanon 10:1 ang balaod sa mga Hudyo. Sa Catholic Bible, maayong balita, gipunanag sa mga Hudyo, ang balaod sa mga Hudyo. Pero sa King James Version, wala maglakip sa mga Hudyo. Kay kung
gipun-an man gud sa aning maayong balita Biblia nga ang balaod sa mga Hudyo, so diri nasayop ang mga Kristiyanos sa paghubad ug pagsabot anang pulo nga balaod sa mga Hudyo. Nga naman, kay ila dayong i-general og pagsabot og napagan ang balaod ni Moises mga kaigsunan. Tungod ang word nga balaod sa mga Hudyo. So napagan ang balaod ni Moises na general nilag sayo. Na general nilag sayo og sabot mga kaigsunan. Dapat makasabot mo nga ang balaod ni Moises o ang balaod sa sa Hudyo, mga Hudyo lahi. Kanang giingon diya balaod ni Moises o ang balaod sa mga Hudyo lahi na. Kay ang balaod sa mga Hudyo naglakip kana sa ilang mga takanot, mga balaod sa mga rabbinik, mga kaigsunan, mga man-made rules mo ng takanot. Ilarang hinimo ras mga rabay, hinimo ras mga CJs, mga kaigsunan nga gitawag nila og oral Torah. O mo nay gitawag balaod sa mga Hudyo. Pero ang balaod ni Moises gitawag nga written Torah, mga igsuon kanang 5 books: Genesis, Exodus, Leviticus, Numeros, Deuteronomio. Mao na ang written Torah, mao na ang gitawag balaod ni Moises. Pero actually di na balaod ni Moises kundi balaod sa Elohim, mga kaigsunan. No? Balaod na sa Elohim mismo. So diha nasayop ang mga Kristiyanos sa paghubad nga ilang ma-general og sabot ang balaod sa mga Hudyo ug ang balaod ni Moises. So na general paghubad pati ang balaod ni Moises ilang napagan na apil sa ilang mga pagsalikway. Kay ang balaod sa mga Hudyo mga igsoon wala lagi lahi sa balaod ni Moises. Okay. Kay ang balaod matud pa sa King James sa King James. Diri sa King James version mauni ang pagkasulti. Kay ang balaod nag-anino sa maayong mga butang nga o malabot. Mao ni pagkasulti sa King James, wala maglakip sa mga Hudyo. Ang balaod ra kay ang balaod nag-anino sa maayong mga butang nga o malabot og dili angay sa mga butang og dili ang dagway sa mga butang. Dili mahimo ni adtong mga halad nga ilang gihalad kanunay tuig-tuig ang paghimpit sa mga nagapanuol. Mo ni pagkasulti dito sa King James version. So king say gianinuhan sa balaod. Ha? Kay ang balaod nag-anino sa maayong mga butang nga umalabot. King say gianinuhan sa balaod. Mao si Adonai Yeshua HaMoshiach. So ang tanang balaod nagpunting kang Yeshua Misaya. Ang mga halad nagpunting kang Adonai Yeshua. Maubitaw na mga igsoon ang Roma 10:4 nga si Yeshua mao ang tumong sa balaod. Si Yeshua ang Misaya mao ang gipunting sa balaod. Mo nay buti pasabot. Unya kay gisayop man sa naghubad sa King James, gibutang man ang end of the law, katapusan sa balaod. Kay ang Misaya mao ang katapusan sa balaod. Diha nangawala og nangalipat ang mga Kristiyanos. Nga wala na yung balaod kay gitapos na ni Kristo. Mao na ang inyong understanding. Nasayop mo, gumikan sa translation. Pero dito sa Hebrew Bible, taklet Torah. So ang taklit Torah means siya ang gitumong, siya ang gitarget sa balaod, ang Misaya mismo. So mo na kinsay gianinuhan sa balaod mao ang Misaya og sa mga halad mga igsoon sa dugo. Ang mga halad sa dugo nag-anino sa dugo ni Yeshua Misaya. Ang tinuod nga makapapas sa mga sala. Mao nay kamaturan. So balik ta sa maayong balita. Diris versikulo 2. Maayong balita ng Biblia. Kung tinuod pang nahinluan sa ilang mga sala ang mga nagsimba sa Elohim, dili na unta sila mobati nga sad-an gihapon o wala na untay mga paghalad nga himuon. Mo ni ang balaod nga gisalikway, mga kaigsunan ko. Ha? Mo ni ang balaod nga giwagtang. Versikulo 3. Apan kining mga halad sa matag tuig nagpahinumdom sa mga tao sa ilang mga sala kay ang dugo sa mga toro nga baka o mga kanding dili gayon makawagtang sa mga sala. Di ito makawagtang, temporaryo to. Nagtumong lagi to sa Misaya. Murag gianad lang sila sa halad-halad sa dugo, pero gianad ang mga Hudyo, gianad ang Israel, pero ang puntarya de adto mao ang dugo sa Misaya nga mo'y hingpit nga makapasaylo sa atong mga sala. So motong ang giwagtang diri sa balaod
balaod sa mga halad sa dugo. Ug mao na inyong gilisdan tingali. Na, di ba? Padayon sa ta. Tungod ni ini, sa dayon ng anhi sa Misaya sa kalibutan, miingon siya sa Elohim, dili ka gusto sa sakripisyo og mga halad nga mananap. Apan giandaman mo ako og usa ka lawas. 6. Wala ka mahimuot sa halad nga mga mananap nga gisunog dito sa halaran. So wala siya mahimuot ang Elohim sa halad sa mananap. Nga gihalad dito sa halaran o sa mga sakripisyo sa pagwagtang sa mga sala. Unya miingon ako, ania ako Elohim. O Elohim, sa ako pa si Yeshua may nag-ingon na ini. Ang Misaya, aron pagtuman sa buot mong ipabuhat kanako. Sumala sa nisulat bahin kanako diha sa libro sa balaod. So ang libro sa balaod nagsulat kang Misaya. So kung di ka mutuo sa balaod, di ka kasabot kinsa ang Misaya. Pero kung nagtuo ka sa balaod, diha ka makasabot kinsa ang Misaya. 8. Una sa tanan miingon siya, dili ka gusto o mahimuot sa mga sakripisyo o mga halad nga mananap. Dili mga halad nga mananap ang imong gipangayo aron sunugon dito sa halaran, o dili usab mga sakripisyo sa pagwagtang sa masala. Kining tanan mga sakripisyo, kining tanan nga mga sakripisyo mao ang gipangayo sa balaod. 9. Unya miingon siya, ania ako o Elohim, aron pagtuman sa buot mong ipabuhat kanako. Busa gisalikway sa Elohim ang tanang mga karaang sakripisyo o giilisan kini sa sakripisyo ni Yeshua. Munang ayaw pag problema nga maglisod ka sa pagtuman sa balaod, kana lang dugo maglisod ta unsa na pagtuman ang halad sa dugo. Wala na. Giwagtang na ni Yeshua kay gipilisan kana gisalikway natos Elohim ang mga dugo sa mga baka, karnero, kanding kay gipulihan sa dugo ni Yeshua. Tungod kay gituman ni Adonai Yeshua HaMashiach ang buot ipabuhat sa Elohim kaniya, nahinduan kitang tanan sa sala. Pinaagi sa paghalad siyang kaugalingong lawas sa makausal lamang o alang sa tanang panahon. 11. Adlaw-adlaw ang matagpare mga Hudyo nagbuhat sa iyang relihiyosong tulumanon o nagsubli-subli paghalad sa samang mga sakripisyo. Apan kining mga sakripisyuha dili gayud makawagtang sa mga sala. Dili ito kawagtang, dugo raman to sa hayop, temporaryo ra lagi ito, mga igsoon. So 12, apan si Misaya naghalad og usa ka sakripisyo alang sa mga sala. Kining sakripisyuha epektibo hangtod na gayod sa kahangturan. Tiyo mo na, kining sakripisyo ni Adonai Yeshua epektibo hangtod na gayod sa kahangturan. Og unya milingkod siya sa tuo sa Elohim. So mao na wala na kay problema bahin sa mga halad mga kaigsunan. Kay gitapos na kana ni Misaya didto sa istaka sa iyang kamatayon. Sa ato pa bahin sa sala, iya na kitang gilibre. Libre na ta. So karon unsa pa man ang inyong gilisdan bahin sa balaod, nga ang Elohim mismo nag-ingon man nga dili lisod ang iyang mga balaod nga gihatag kanato. Atong balikan ang Shabbat. Asa man ang lisod sa Shabbat? Asa man ang lisod sa pagbantay sa Shabbat? Wala. Kay ang sugo sa Shabbat mao ang pagpahulay, busa di lisdan busa. Di ba? Kay ang sugo sa Shabbat mao ang pagpahulay. Busa ang gilisdan sa pagtuman sa Shabbat, mga igsoon, ang akong kasulti niya na, buringog na to ka na. Kung lisdan ka sa pagtuman sa Shabbat, buringog ka, na naman. Pahulay. Ang sugos Adonai, ayaw mo pagtrabaho, pahulay mo. Lisod dahil na. Sugoon ka sa pagpahulay. Di ka patrabahoon, lisod dahil na. Muna nga ang giwagtang diya sa balaod, kanarang mga halad-halad, mga kaigsunan, ilabi na halad sa dugo. Exodus 20, versikulo 8. Hinumdumi ang adlaw ng ipapahulay og ilha kini nga balaan. Makatrabaho kamo sulod sa unong kaadlaw. Muna sa ingon sa Exodus 20, 8 ngadto sa 11. Makatrabaho kamo sulod sa unong kaadlaw. Apan ang ikapitong adlaw mao ang adlaw ng ipapahulay nga gigahin alang kanako. Ayaw kamo pagtrabaho ni anang adlaw o lisod ay na nga di ka patrabahon.
o ang inyong mga anak, mga ulipon, mga kahiyupan, o ang mga langyaw nga nagpuyo sa inyong mga lungsod. Sulod sa unong kadlaw, gibuhat ko ang langit o ang yuta, ang kadagatan o ang tanan nga anaan ini, o mipahulay ako sa kapitong adlaw. Busa gipanalanginan ko ang adlaw ipapahulay o gibalaan kini. Tanawara, mga igsoon, hayahay day kayo ang pagtamod o ang pagtuman sa Shabbat. Di ba? Kay dili ka kapagkamulo. O, anhi na santa sa sugo sa pagsaulog sa mga pista. So, siya na to. Kung lisod ba, yapon ang mga kapistahan. Leviticus 23:1 ngadto sa unahan. Ang adunay miingon kang Moses, sultihi ang mga Israelita nga mao kini ang mga kasaulugan nga gitakda sa adunay aron sa ulugon ninyo ug imong ipahibalo ingon nga mga balaang adlaw sa panagtigom. Ang adunay gyud may misulti kang Moises ha? Ngadto sa mga Israelita nya mga tarungan nimo tanawa kaklaro na sa mga Israelita ra na wa tay labot. Okay, dayon ta tanaw na to wa ba tay labot ani. Dito lang gihatag sa mga Israelita, dili sabton nga wa kay labot. Pero dito gihatag sa mga Israelita kining balaura. Kunya kung mo koneksyon ka sa mga Israelita, mo nagduna na kay labot. Pero kung magpabiling kang independent o maglain ka sa imong kaugalingon, na di ka mo connect sa kahoy olibo nga maong Israel, magpabiling kang separate sa kahoy olibo, huwag kay labot aning Shabbat. Kung ayaw sa pangandoy nga maluwas ka, wasa kay labot sa kaluwasan, kay ang kaluwasan gisaan naman sa mga Israelita. Pamitaw nga kinahanglan tang mo dugtong sa mga Israelita sa olive tree nga maong mga Israelita ngano mo dugtong ta sa mga Hudyo kay sila ang gisaarang sa kaluwasan. Nya di ka mo dugtong maapil day ka sa saad, apil day kas binahinay wa makilabot aron mabahinan ka mukuyo kas gisaaras bahin kanara. Simple logic, di ba? Simple logic. Kinsay gisaaran sa kaluwasan? Hudyo. So, gusto ka maapil sa kaluwasan? Kuyog sa gisaaran. Pero kung di ka mo apil sa gisaaran, ay kuyog. Di man mamugos ang mga Hudyo. Kita ba kas Hudyo mamugos? Kita ba kag Hudyo nagkrusada? Wala. Kita ba kag Hudyo na nangyaw balay-balay? Wala. Kay ang Hudyo dili na manghatag sa kaluwasan. Ilang kaluwasan sila, pakialam nila ninyo. Kung sa'y pakialam nila sa mga hintil. Kung di mo mutos pagtulan sa mga Hudyo, sa pakialam sa Hudyo ninyo. Pugson ba mo? Dili mamugos ang Hudyo. Kita ba kag Hudyo nagkrusada? Kita ba kag Hudyo nagbalay-balay sa ngyaw? Nag-house to house, panangyaw? Wala. Muna ang Hudyo, sila gityalan sa balaod. Munang ayaw pa nga, tanawa, ila na sa Israelita, wa tay labot. Sakto ka, ila na sa Israelita, wa tay labot. Pero kung gusto lagi ka, muapil sa kaluwasan, mukuyog ka sa Israelita, mukuyog ka sa Hudyo, kay sila'y gisaarang sa kaluwasan, kung dili ikaw hintil. Ayaw paghibog imong reliyon. Tukod po kag imong reliyon, kartulahan din imong iglesia sa Dios, aron ingnon nga sakto na ka, kamatura na ka. Pagkatoy-toy, di na mao ang interpretasyon sa Biblia. Nga, lumba lang tang hintil, kitang mga hintil kamong, mga ero, lumba lang mong ilong, mong kartula, tapos manghambog din mo kamunay kamaturan, di na ingon ana ang Biblia. Gibuguan mo sa Elohim. Gibuguan mo sa Dios. Nga ilaron lang ninyo ang Dios, ibutal lang kartula sa inyong balay. Nga iglesia sa Dios, nga luwas na din mo, kamaturan na din mo, di na mao. Sa pagtuon mo sa Dios, bugo. Na ayaw ninyo binubuah ang Dios. Ang unahon sa Dios, dili ninyo matugkad. Habog pa sa langit ang ayang hunahuna kaysa atong hunahuna. Ang atong mga understanding, ang atong pagsabot, habog pa kaayo ang iyak kaysa at kanato. O, padayon ka mga igsoon. No. Mahimo, versikulo 3, mahimo ninyo ang pagtrabaho sulod sa unong adlaw. Apan sa ikapitong adlaw, ayaw kamo pagtrabaho. Kay adlaw man kini sa hingpit nga pagpahulay o adlaw sa balaang panagkatigom. Bisan diin kamo magpuyo. So kining balaod sa Shabbat, dili ni exclusive sa yuta sa Israel. Ang balaod sa Shabbat, bisan asa kuno kita magpuyo. Applicable ang Shabbat mga igsoon. Adlaw kini nga igpapahulay alang sa Adonai. So dili adlaw ang Shabbat di ay mga igsoon, dili di ay adlaw sa pagligid-ligid sa banig. Kanang Shabbat ba? Kanang Shabbat dili na adlaw sa pagligid-ligid sa banig nga sabton ni adlaw igpapahulay ro. Dili kita tulog ta. Dili ngon ana ang pagsabot sa Shabbat. Unsay giingon sa Adonai sa Shabbat? Adlaw kini sa inyong balaang panagkatigom.
hingpit nga pagpahulay ug adlaw sa balaang panagkatigom. Mao na ang Shabbat. Dili di ay pagligid-ligid sa banig. Dili di ay ang pagkatulog ikas buntag ngadto sa hapon kay Shabbat di ay na mao. Sunda ang Biblia, di ba? Sunda ang instruksyon. Bahin sa Shabbat, bahin sa adlaw ng ipapahulay. Mo na ang mga igsoon. Adlaw di ay sa balaang panagkatigom o adlaw sa pagsimba sa Elohim ang Shabbat. Versikulo 4. Mao kini ang mga adlaw nga gipili sa Adonai aron sa ulugon ninyo ang mga adlaw alang sa balaang panagtigom. Okay, klaruhan ninyo kamoy mosabot na diyan. Sa 5 ta. Ang ika-14 nga adlaw sa unang bulan mao ang kasaulugan sa pagsaylo o pisa. O ang ika-15 nga adlaw mao ang maugihapong sa maugihapong bulan mao ang kasaulugan sa pan nga walay patubo. Unleavened bread, matcha. Sulod sa 7 ka adlaw kinahanglan nga ang kanon ninyo mao ang pan nga walay patubo. Sa mga pista na ni mga igsoon, daghan pa yung tiwason nato ning Leviticus, pista ni pero di lang nato tiwason kay dugay ta mo man. Himuan ninyo ang balaang panagkatigom. So mo mga adlaw gipili sa Adonai ba ang Shabbat ug ang mga kapistahan adlaw sa balaang panagkatigom. Himuan ninyo ang balaang panagkatigom sa unang adlaw ug ayaw kamo pagtrabaho bugat. So dunay kalainan sa mga pista nga panagkatigom, pwede ta magtrabaho pero dili bugat. Pwede ta mangluto kay pista na. Pero dili bugat nga trabaho ang iyang ipatrabaho. Pero adlaw sa balaang panagkatigom. Matag adlaw sulod sa 7 ka adlaw, maghalad kamog halad nga sunugon alang sa Adonai. Ang ika-7 adlaw mo ang adlaw sa balaang panagkatigom, bo sa ayaw kamo pagtrabaho bugat. Matod pa diyan. Asa may lisod sa pagsaulog sa pisak. Asa lisod sa pagsaulog sa Passover. Wala, way lisod, di ba? Basin ang inyong gilisdan, mga igsoon, sa balaod, mao ang mga halad. Sumala sa itong gibasa nga, dunay mga halad. Paghalad kamo kad adlaw, basin mo na inyong gilisdan. Mao ang mga halad mo inyong gilisdan. Kay sama sa halad kalanon, halad ilimnon, ug uban pang mga halad gawa sa halad sa dugo. Kaya ato nang gisigutan kaganina nga wala naman to, ipapas naman to ang halad nga dugo para sa sala. Kay ang dugo niya donation ang gipuli. Kay maura ba ni kasagaran mga igsoon, maura ba ni ang kanunay ninyong isupo sa amot, di ba? Nga mo ingon dayon mo ba? Nga. Nagtuman man mo sa balaod, Brad Gidson. Nagtuman man mo sa balaod. Aber, mangutan ako kaninyo. Pila kabuok karnero o baka ang inyong gihalad kada adlaw. Kay naaraba na sa balaod. Di ba? Mo na ang inyong gilisdan. Mo sa na akong pangutanas unos mga sabadista nga akong maingkwentro. Pila kabuok. Dito, pila kabuok hayop inyong gihalad. Nagtuman man mo sa balaod. Mga igsoon, sultihan ko kamo. Ang tanang mga halad nga gimando sa Adonai nga ang tanang mga halad mga igsoon, mga halad ha, gimando sa Adonai kana nga adto buhata sa dapit nga iyang gipili nga mao ang dapit sa templo. Mao na timan mao na timan sa Deuteronomio 12, 5, 7, 11, 14 atong basahon ang Adonai magpili og usa ka dapit. So dili ang propeta, dili ang hari maoy nagpili og dapit, kundi ang Adonai mismo maoy nagpili og dapit. Gikan sa mga yuta sa tanan ninyong tribo aron dito magtigom ang katawhan og magsimba kaniya. Dad-on ninyo ang inyong mga halad nga sunugonon og ang uban ninyong mga halad, ang inyong mga ikapulo, ang inyong mga gasa o ang mga gasa nga gisaad ninyo sa Adonai, ang inyong mga kinabubot-ong halad o ang mga panganay sa inyong mga baka o karnero dito sa tubangan sa Adonai nga inyong Elohim nga maoy nagpanalangin kaninyo kamo og ang inyong balbanay mukaon og malipay sa mga maayong butang nga inyong gihaguan. Lakod ta sa versikulo 11. Dad-an ninyo ang tanang halad nga gisugo ko nga inyong dad-on ngadto sa dapit nga alam ko anan diin adto kamo magsimba kaninya. Asan dapita kadtong dapit nga gipili sa Adonai. Dili si Moises nagpili, dili ang mga propeta nagpili, dili ang hari ang nagpili, kundi ang Adonai nagpili og dapit diin dito dad-on ang mga halad.
mga igsoon. Oh, muna na dad-a ngadto sa inyong dad-ad ngadto ang inyong mga halad nga sunugon o ang uban ninyong mga halad, ang inyong mga ikapulo, ang inyong mga gasla lakip sa mga kinamutong halad nga inyong gisaad sa Adunay. Versikulo 13. Ayaw ninyo ihalad ang inyong mga halad nga sunugonon sa bisag asang dapita nga inyong magustuhan. Kundili ngadto lamang sa dapit nga pilion sa Adunay. Sulod sa yuta sa inyong banay o buhata dito ang tanan nga gisugo ko ninyo. So asa ipadala sa Adunay ang halad sa dapit nga iyang gipili. Ingon siya, ayaw ninyo sa bersikulo 13 ni siya, ayaw ninyo ihalad ang inyong mga halad ngadto sa bisag asang dapit nga inyong magustuhan. So dili kitay gipapili, dili kitay magbuot asa dadon ang atong mga halad. Mga igsoon, dili kitay magbuot. Siya ay nagpilig dapit. So mao na ang rason, mga igsoon, nga ang Adunay maoy nagpili og dapit nga atong hatdan sa atong mga halad. Ug ang Adunay maoy nagtudlo sa mga pari sa mga Levita nga maoy mohimo kung dumala sa atong halad. Ang dapit nga gipili sa Adunay mao ang templo sa Jerusalem. Diba? Dili Pilipinas nga dapit. Jerusalem ang gipili. Mao kini ang hinungdan ngano nga wala na magpadayon ang mga halad-halad. Oh. Tungod kay unang rason nga wala magpadayon ang mga halad-halad. Unang rason, wala na ang templo. O ang ikaduha, wala na ang mga pari na mga Levita. O wala tagaig authority ang bisan kinsang pastor. Karong panahon na, wala tagaig authority. Bisan gani ang apostolis, bisan gani ang mga propeta, wala tagaig authority sa paghimog mga halad ngadto sa templo. Ngadto sa templo. Oh, so mo na hinungdan nga nawagtang ang mga halad. Ay mo problema ng halad. Ginisdan mo sa halad, nanong ginisdan mo? Dili man na nato obligasyon kay ang halad adto ra na ipabuhat sa Jerusalem. Dili na applicable diri. Sa ato pa mga igsoon, ang mga halad applicable lamang dito sa Jerusalem, sa templo. Busa, wala kay katarungan nga moingon ka nga lisod tumanon ang mga balaod ug mga sugo sa Elohim. Kay ang applicable lamang kanato dire ra sa Sabat mga igsoon. Dire sa Pilipinas ang Shabbat ra. O ang iyang mga kapistahan kay kini naglatip sa sugo nga bisan asa kamo magpuyo. Di ba itong ibasa ka ganina? Bisan diin kamo magpuyo. Ang adlong igpapahulay, applicable. Bisan diin kamo magpuyo. Ang mga kapistahan, ang pagsaulog sa pista, applicable. Bisan diin kamo magpuyo. Pero ang paghimog mga halad sa Jerusalem lang, sa templo lang dito sa Jerusalem, himuon ang halad. Sa atong gibasa kaganina, ayaw kamo paghimog halad, ayaw dad-a ang inyong mga halad sa dapit nga inyong magustuhan. Di siya gustuhan na kita'y magbuot asa dad-a. Siya ay nagpili og dapit nga ang halad nato dadon sa templo sa Jerusalem. So dili na applicable diri sa Pilipinas ang mga halad. Ang applicable diri akong balikon ang Shabbat o ang mga kapistahan. Lisod ba na tumanon? Munang tun-in ninyo ang tibuok Biblia aron dili ninyo mag-general og wagtang og salikway ang tibuok Torah kay diha mo nakasala, diha nisipyat ang Kristiyanos, diha nga ang Kristiyanos wala makasabot mga igsoon bahin sa balakon. Okay. Busa, wala kay katarungan nga ka nga lisod tumanon ang balaod. Oh, di ba? Nasabtan na nimo karon mga igsoon. Sa ato pa ang conclusion mao nga dili lisod tumanon ang mga sugo sa Elohim. Dili lisod tumanon ang mga sugo sa Elohim. Sumala sa itong ibasa kaganina sa Deuteronomio, primerong bersikulo, dili lisod tumanon ang mga sugo nga akong gihatag kaninyo karon. Gipamatud-an ni Apostol Yohanan sa 1 Juan 5:2 ngadto sa 3. Matud pa ni Apostol Yohanan, maila nato nga nahigugma kita sa mga anak sa Elohim kung higugmao nato ang Elohim ug tumanon ang iyang mga sugo. 3. Kay ang ilhanan nga gihigugma nato ang Elohim mao nga gituma nato ang iyang mga sugo ug dili lisod tumanon ang iyang mga sugo.
Mismo si Yukanan, Apostol Yukanan, niingon siya, dili lisod tumano ng sugo sa Elohim. Yan nga nung kamo mga pastor nagsige magwali nga lisod tumano ng sugo. Kung wa man gunong magtun, sige naman pakigalis, mga tarungan nga di maminaw. Maminaw pa lang mo, makasabot mo, di man dili lisod tumano ng sugo. Sa ano man yung sugo, kanang atong giunaw na ang grace danto, di man din applicable diri sa Pilipinas. So dili tas applicable sa Pilipinas, tumano ang sugo. So mala sa gisugo nga applicable diri na to. Oh. Atong basahon Matthew 22, 36 ngadto sa 40. Magtutudlo unsa man ang labing sugo. 36 ngadto sa 40. Magtutudlo unsa man ang labing dakong sugo sa balaod. Munay pangutana sa usa ka magtutudlo sa balaod nga mi sulay kang Adonai Yeshua. 37 si Yeshua mitubag, higugmaa ang Adonai nga imong Elohim sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, o sa tibuok mong hunahuna. 38 kini ang labing dako o labing importanteng sugo. Di man na siya ha? Kini ang labing dako. Kung sa ang labing dako, gugma o importanteng sugo. Ang ikaduha nga labing importanteng sugo sama sa una, higugmaa ang imong isigataw sama sa imong kaugalingon. Nagsukad ni ining duha ka sugo ang tibuok balaod ni Moises o ang mga pagtulunan sa mga propeta. Sa ato pa mga igsoon, tataw, ang una o labing dako o labing importante nga sugo diha sa balaod mao di ay ang gugma. Ang gugma. Sa ato pa, kung wala ang balaod, aude, wala sad ang gugma. Sa ato pa, samtang naay gugma, aude, naay ang balaod ni Moises. Di ba? Sige mo wali gugma. Mga pastor, sige wali gugma. O niya mo ingon, wa na'y balaod. Niya, ang una di ay daklabing importanteng unang sugo sa balaod, gugma, ang paghigugma. Sa ito pa, samtang day nagwali ka, nga dunay gugma, nagsuwali ka, nga higugma ang Elohim, buti pasabot, nagwali ka, nga dunay balaod. Munang naglibog mo, libog ang inyong utok, kay gawali mo gugma, ang Diyos gugma, higugmaon ta ang Diyos, higugmaon ta atong sikataw, sige mo gwali, ana, dayon mo ingon mo, wala na ibalaod. Wala ka kasabot, ani? Matthew 22, nga ang unang sugo sa balaod, gugma. Labing unang sugo, gugma. Sa ito pa, kung dunay gugma, dunay balaod. Samtang nagwali ka gugma, sa ito pa nagtuo kag balaod. Manang ayaw na lang libugan ng imutok na wali ka gugma, niya may yung kaway balaod. Mas kang libuga. Ang gugma mo'y unang sugo sa balaod ni Moises. Sa ato pa, naglungtad hangtod karon ang balaod ni Moises tungod kay ang gugma naglungtad man hangtod karon. Am Israel kay mabuhi ang katawhan sa Israel. Baruch Hashem Elohi Abraham, Elohi Yitzchak, Elohi Israel. Bishem Adonai Yeshua HaMoshiach. Amen. Baruch Hashem, hallelujah. Kini ang inyong ubos nga alaga diha sa Adonai, Matep Gideon Silva. Magaingon kaninyong tanan nga bulahan ang tao nga magasusi sa balaang kasulatan, magatuo ug magatuman ini hangtod sa sunod nga Shabbat. Shabbat Shalom kanatong tanan, happy kanuka sa tanang mga Hudyo Israelita o sa tanang mga Messianic. Baruch Hashem, Baruch haba, Bishem Adonai. Dalaygon ang naganhi sa ngalan sa Adonai. Shalom, Shalom.